Tag na dong, tagay sila dong. Mga bata. Ngayon siya. Bata na ilay mga butang sa babaw. Gani. Butang ako ba? Ano to? Butang? Natug. Namingaw. Guys, dreams dagat pero guys. Happy Sunday rin sa all. Tanglas kay tuba diri. Tanglas. Tanglas kayo. Siguro naman kayo. Ang saging, ang saging. Ang saging. Tanglas ko kayong saging. Ay, abrihe daw eh. Yan ay, pakita na ko sa inyo ha. Unsay tirada ni. Oh. Bulag saging. Bulag. Wow! Ay, pangalaman pa kamuti. Okay guys, happy na guys. So, makikita na mo ng taon. Ito yung mga tirada. Ako, mansion ako na. Wala na, gianay na ni mansion. Nalaos. Mapuya. Okay pa mo na imong mansion dong kay kuya kay gisandigan ng kahoy imong mang mansion. Wala lagi. Lalig sa init balay at mo kaligi di makatarong sa wala mo sa puntong pam. Asar. Kun kuntis ni og brut kanin bruto kuan mo to kun bawo daton apuno kayo. Apuno ito sa kuan. Mao na siya guys, ang tuba sa Barangay Dawis guys. Tanglas kayo guys. Hagkot kayo. Mao nang kuan guys, si Binsarapos vlog guys, palaigit po dya. Bali, kapalaigit po dya oh. Tuba oh, sus bali, bali. Labi kay tubaw kini pang hindi ka ni mo tagit. Tanglas pa ta. Mao din imo din ang bangka dong, tulo dong, puro yelo. Taga-Digos sila ka dong, kay yeluhan man dong. Ay mo na, imo ang inangko. Ni malaka. Ay tagayan na dong kay para siguro kayo. Tulo ka hilo.
dong, sa may istorya nimo sa tuba dong. Okay ra kayo dong, wala kayo may istorya. Siguro kayo. Unya dili kayo upload. Okay na, okay. Sige, okay na dong. Di ko masyad dong kay kameraman ko. Selamat. Dong, tanglas juga yung tuba dong, di ko kaya yun. May lain, tuba naman yun. Bye. Kuasa naman ka dong, biyaan naman ko rin mo ni mo rin dong. Maura to, istorya, maluod na ka. So guys, mauro to guys. Pasalamat ko sa invitation sa kong ate guys. Birthday ni sa kong pagumangkon. Maayaw mong lakaw dito sa Dawis. Balag medyo nalanag gusto ba. Enjoy kayo. Enjoy kami. So guys, di nato kalimtang magdasal sa Ginoo guys. Sa atan ng mga blessing ang gihata guys. Sa pangadaw-adlaw, mayong panglawas, mga foods. Salamat sa Ginoo. So guys, mga to guys, po na po, may lawas, matulog ako guys, kaya po nalanag kong taman sa tuba, 2 container yun mong nahurot. Tulor may. So guys, okay kaya mong dagat, pag humana mo dito sa kuan guys, sa Duguman Buligos sa Dawis, dagkot mo may sa minteryo, kang aning mama, ganing papa guys. So, mga to guys, puhon, God bless you all. Og shout out mo na ko ang shout out mo po next video. Daghang salamat.